Kalig Jesus kaligunan sa mga martires. Jesus kinabuhi sa mga prisores. Jesus kaulay sa mga bernis. Jesus purong-purong sa mga santos na tanan. Jesus na maluluyon dungga kami. Jesus na maluluyon sa tanan ng mga dautan. Luwasa kami Jesus. Sa tanan nga sala. Sa imong kaligot-got. Sa mga kanulay sa yawa. Sa mga kilat sa malaway na buhat. Sa dayon nga kamatayon. Pagkamay sa imong Diyos ng mga pagtuktok. Sa imong misteryo sa panahon sa nimo. Tungod sa imong pagkatao. Tungod sa imong pagkabata. Tungod sa imong tibuok kinabuhi nga Diyos nun. Tungod sa imong mga pag-adtos. Tungod sa imong pagpasakit o tinga. Tungod sa imong krus o pagbiya. Tungod sa imong pagmutas. Tungod sa imong kamatayon o sa paglubog. Tungod sa imong pagsaka sa langit. Tungod sa imong pagtukod sa santos o yamot. Tungod sa imong kalipay. Tungod sa imong himaya. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Jesus, dungga kami. Jesus, pataling hubig kami. Magampo ka. Ginoo Kristo, nagingon ka, pangayo magkadawat kamo, pangitaw magkakaplag kamo, pagtuktok o agrihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itulog na namo ang hagat sa Diyos mo. Aron kami magpalipad sa nimo, sa puso ng kasing-kasing, dili sa pulong sa buhat, magbigay kami mo sa patay kanimo. Imuha Ginoo nga kami pagpagulunay sa adlaw sa sugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man ikaw umiya sa imong santos nga ngalan. Kay dili man ikaw umiya sa pagpamuma kanila. Nahihiling ko sa pagkaroon dinha sa sugma. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Katapusan pag-ampo. Milagroso ang Santo Niño, nagalubog kami sa ubangan sa imong santos nga larawan. Unamuloy kami sa inyo, nananaw ng mga maluluyon, ang sugod mga kasing-kasing. Imuha ang mga pag-angkos, katanong ta sa imong malumog nga guma. Samyag Malaysia sa pagkaluoy. Ihahagan ang kanang grasya nga among ipakiluoy kanimo. Sa tumang karasi, buha diri kanamo, ang nanagagulanan ulan sa laon. Tungkol sa santos ng mga pagkata, pamatiya ang mga pag-ago, o ipadala ka namo ang kalipay inaba, aron kami magdahig kanimo. Uban samahan sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Kangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. enthronement pa. Mayroong buntag, mayroong hapon, good evening. Maayong hapon, Kuya and Ate, Kuya Dudong and Ate Alice. Ania ang atong Senior Santo Niño de Cebu, di Valencia, kauban ang atong mahal nga inahan. Miduaw ni ining inyong panimalay, bulahan kamo tungod kay ania sila mibisita. Hinaot nga ang ilang pagduaw dinhi sa niining inyong panimalay, maghatag unta sila og grasya sa pagkinabuhi isip mga Kristohanon.
Dasigon unta kamo sa pagtuo ug hugpong sa pagampo bisan pa sa tanang pagsulay. Giyahan unta kamo nila sa inyong panaw ug sa inyong pagpaningkamot. Panalanginan unta kamo ni Senior Santo Niño sa iyang mga gasa nga puno sa dait ug gugma. Tabangan unta kamo sa inyong mga problema. Ilikay unta kamo niya sa tanang katalagman ug disgrasya ug papuy-on unta ninyo siya sa inyong pamilya sa walay pagduha-duha. Hatagan unta niya og kapiskay sa panglawas ang adunay balatian, iwagan sa saktong panumduman ang inyong ginsakupan. Magpabilin unta sa inyong banay sa kalinaw, kahusay ug kahapsay. Ug timaan sa atong dakong pagtahod sa iyang makanunayong grasya, ato siyang pasidunggan pinaagi sa malanog o pagsampit kang Senior Santo Niño ug sa walay paglipod-lipod atong isangpit kaniya atong nagkadaiyang pangilaba. Viva Pit Señor! Viva! Viva, Senyor. Daigon atong hatagan ang Senior Santo Niño sa masipag na palakpak. Tubalani sa bunga sa upalangga kanang maluoy kauntang kanimuna ilaba linis sa syudad sa Valencia ang Rawan sa unang ang magkaslero kanang malooy kauntang kanimuna ngilaba giampuimba atong mga kaparian angan nagtatawan punuan nila nimo sila kanang Uoy kaunta nga kanimo nangilaba ang simbahan ipanindog atong mga kauhanan larawan ninaw uy anan iyan nila mo sila Uoy kaunta nga kanimo nangilaba kanimo kahumong larawan sa panagyaton uloy anan sapnan iharangan iyong ang among dalangpan kanang
Maluoy kaunta nakani mo na ilaba. Ana,